Ay, siyempre, tungod aning akong kinaiya. MOR, my wife, what do you mean nag-antos? Suffer. She's suffering. MOR, my wife always be suffering for me. Og MOR. Pati akong pamilya na damay. MOR, all my family, what do you mean nadamay? They're also affected. There's my family, there's also affected for myself of my wife. Og dili nagsugod ang akong gugmang giaha. This is the struggle of love life. Unsa daw? This is the love life. Okay. Okay, sorry. Take two. Doctor, di mo ang effect di mo. Okay. Again. Og dili nagsugod akong gugmang giaha. This is the starting of love life. Uy lang, may niabot na ka lang. Sus, nabugnaw na niya akong giluto lang. Uy, anak, piyaday. Oh. Inita sa nibi dalikin, niabot ng papa mo. Ako ni bala. Hago na bang papa mo? Sige na lang. Nabuntagan lagi ka lang. Grabe kayong overtime lang. Samok, magkikita mong trabaho nga. Grabe ka kapoy. Sakit kang lawas. Mau ba lang? Dagdagan ko dito sinako among ikarga. Mo ba? Overtime gid ka di ay? Oh. Pero nanawag ako sa imong kauban sa trabaho. Ingon siya nga alas 7 pa na nanguli naman daw mo. Siya may naglakaw og sayo kay dili man siya paborito sa among manager. Pao ba? Ako paborito kay ko sa among manager ay. Dili po ka lang basig nailain babae lang. Ha? Hanggas ka no sa bagutan na may. Listen. Wala lang. Ang ako, Basig mo. Focus ko sa akong pamilya. Kaya kaya akong magpanalbaho para ramay sa inyong kaugmahan. Nabantayan man gud nako nga murag sige nagyug ka matagkoan. Ta lang kanibang imong pantalon bagilabhang ko man kani buntag. Nalagi panty sa bulsa lang. Ha? Nay panty. Ay, basig isuksukan to sa akong kauban. Siguro kauban ako. Mamo na hamong kanito, office mate nga babae. Hunya, dahil na siya kay every 3 hours mag-ilis. Every 3 hours mag-ilis og panty lugar? Oo, niya yung kwaon na yun sa mga kauban. Ipanulod sa bulsa. Mo yan tripping lugar? Oo, trippingan na sa mga kakalong kauban na mo. Damay-damay na niya mong kauban, no? Bantay lang, no? Pero labi kita ka lang ha. Ay, ako palab to kay kay. Ay, si Kwan, itong anak. Giinit ako sa lang inyo Giinit lang natin eh. Ay, baka na akong anak kanina. Limtan ang ngalan Kasi sa piya. Kagubog. Ay, problema nila. Tapos kabisi na ako, kalimot ako sa akong ngalan sa akong anak. Ay, Pia, Pagkaon na. Saan na Kaon na lang. nagsweldo mo daw kagahapon pa. Ha? Tagay sa kong kwarta diya, may kinay-derby sa Igpitron. Ngayon, nasa kagkwarta. Sige na lang yun. Ayaw na pagreklamo. Sige ka sweldo man kakagahapon. Tagay Sige na yung na, papa pila may mo. gusto. Tagay lang kong 2,000 kaya ako. 2,000? Lingaw-lingaw. 3,000 akong sweldo? Ano lang na kayo sa kalibo mabilin? O saan, kwentahan takas pagpadako ni mo? Mo bitaw. Tanaw ay pagreklamo. Piktusan ko na imong piong ko na imong simod gron. Sige Tagay na na, imong sige na. papa. Oo, Sige, lagay. tagay Ay, na. meron 2,000. Pagdali na ko kadiya lang kayo. Mukhaong kong sa'yo kayo na-derby ka. Oy, mula ko na po di ka lang mo pagipag-abot ni mo lang ikaw lang di ka mag-ilis di ay. Nanawag si Mundix na derby sa Igpit. Perminti gini mo irason na si Mundix ba? Sige, sige, panawag. Kabalo mo, sugarol nito. Hanag ko, pandamay. Mao ba? Sige na. Sige, kaon na lang, kaon lang, ikabala ka lang. Pre, daogan pre? Daogan? May gali, pre. Akong 2,000, pre. Nahin mo 10,000, pre. Mo ba? Okay, may bagay-giswerte ka pre? Dahil mo kay katong buyugon ganyan, pre ba? Last nga, labok, pre. Damay. 5,000 akong gipostato, pre. Gisuot na to, pamahala na niya Dito ako. ko napilde pre, kay namay
sunod ba itong ka nag-away? Pato man itong isa kinala. Ay. Nalipat ko ba? Pato man yung kinala, pre. Naunsa mga may pa. Actually, gipiktusan ako dahil nga pato ni. Oh, niya. Ngayon. Nitaya pa ko sa pato. Dala ko sa storya ni Mundix. Iyo man ni Mundix nga, ay kupian sa pato-pato ra na, pero kulbak yan mo siyapol. Lituo po ko sa kagwang bod. Ang damay ni Damay na Mundix. po. Puros na madaot day. Pildi no. May pa. Ang problema, pre, napildi ko. Namay lang yung pato. Oh. Nitaya na bugot. Paita wala. May gini mo storya si Mundix yun. May gini. Damay ya. Natuo mo Damay ko. ya mga may. Paandamay. Di suporta mo guspato, kaya may mga piso dala. Ah. Yung mga supporters ba? Abi mo mulaban. Abi na mulaban. Mulaban ang piso. Pero tingala ko, pre. Oh. Pareha may gitayan ni Mundis. Pero anong daugan siya? Giilan man kaniya sa kontra man to. Pandamay ni Mundis. Gitaya siya sa pato gamay ra pero dako sa kontra. Bantog na. Tingala ko, pareha mami gitayan. Pareha mami katong pato mo gitayan. Pero nga nung siya na may kwarta ako na zero. Paita. Pero pre, na problema nang nagbantay pultahan pre. Ano, pre? Sir, gangatag sir daw ka pildi man. Kahurot na ang tao pre. Puro pildi? Puro pildi. Tamang gilain siguro exit ang mga daugan, pre. Galain og pultahan siguro. Ano, pre? Kwartahan mga padalong. Ay nagsabot ni sa kong uyab pre. Ayun. Mag-outing ni sa kong uyab. Nakay bagong girlfriend. Kita ka to pre. Pandamay na po ka ng style ni mo. Kabalo ka pre. Bago ko naglinyo sa kong lumay. Pagkabaho lang si sa kong pahumot, magsunod-sunod na. Mo ba? Nay mo diha? Masa gusto ka na? Nay mo na? Di, karon Bel ni Santo pre. Ubanta. Nali lumay de. Wakarin niyo ba? Labo natin si Marina ko, wa Gibson saon ako I- sa saan ako sa isa oy, pero Ang di ako, sukol. ang ako pre, akong panyo, akong butangan ato akong pahumot. Ah. Iana-ana rato na ako para makabaho tong bahay magsunod-sunod ako pre. Mo ba? Banto na dang kay Pero di naman kay kugwapo gyud tanaw na unang gula ko. Ah, ni-testing mo ko na kaya itong niyaging adlaw na. Itong niyaging mga tuig. Di wala gyud. So, sa bayot na padulong. Ayaw mo di. Padayo na rin galaw. Ayaw kab sa bayot imong panyo pre. Oo, lagi. Wa ko yung choice, pre. Naku, ang yun. Dami ka mo gyud ato pre. Nahansak yun, pre. Eh, Bawag tayo lang. podcast number pre. Pait na lang. Pero harang-harang to mo pre kay gamar ka gastos no bro. Ah, sabagay. Okay ra po to. Medyo ni topong ang tiil, pero na. Okay ra po na. Kwarta mo sa ko. Ay dako no. Uy, sila, pre. Uy, na chicks, pre. Oma, Ay, gwapa. Kaya na ay chicks, pre. sus, bagong kuno mo naong karon. So, Sis, tala mo ka na. Bula akong bagong uyab karon. unsa? Kanay mong naong mo. Ano yun? Kinumot ra na siyawa pa ganaw pero kana sila pre kasi kanang bayana pre di na katulog pre ug di ko niya makita pre. Ay, miss. Hello. Ay babes sanang Ay, babe. kisa kay Ano mga animal naghalo pa sa mga tubang. ba pre ay Pag sure niya ba? wala akong ayan pre. Kasi bahala niyo mo. Pailaylasad ko ano, babes. Ko Ayun lagi. Lagi tinanaw siya. Masilos mo rin kayo. Kabalak ka rin. tayo ka, babe. Ako dahil si Loloy. Loloy de ka. Hindi mo nga amigo. Di babe. muna akong karahang amigo pero kani kasi kay kanang sugarol kay ba? Dauton man din ko ni mo, pre. Ganina rin Ay, ako excuse me. Ipa-confirm lang ako ba? Ano man? Uyab mo niyan. Pali. Wala ni mo giingnan, babes. Gingnan man ako sa pero siya mo tuwa sa. Okay ka nga, Sa'yo- dili yun mo ginaingnan ng mga Sa tao imong kagwapo man siya mo tuwa may ngunani ra kung naong makayap nimo. Pandamay ni. Tinuod. Ano di ay, Loy? Ano sa'yo problema, Loy? Di Wala. ka mo to, Wala. Loy. Lo, agay, babes. Oh, Siya mo yan tuwa ang kakasyawan, kami mo siya. babes. Kana siya ba bawag tiil nga amigo. Karahan ako ng amigo pero grabe ka bawag tiil. Pre, manglakaw sa mi pre kay Ang dami. nagpatawag na ko auto pre kay nasulod ni dito sa Pinikasan Sinilas ba. Mau ba? Dito ra may magpalutog bulalo pre kay. Lahi ang bulalo dito, pre? Lahi dito. Mau ba? Ya, gwapo dito pre kay pag abrin mo sa ref na isulod tanan. Ay, tatatali Tama ba? na. Uy, mo Ay, pre, ka bro, ba? atat na kayo, pre. Atat na ba? Ako, Hot na ba ganun mong uyan? Dili, mag-good. Ako Mura na ka tagdi mag-good. gwapo. Ako na magkumpa na nanghid Hindi ako na nilang mama. tawagan sana ko sa Boy Negro sa tuig itong manon. Wala ba nagka-capsule, pre? Ha? So capsule. Dili ba ka itong yung vitamins ba? Vitamins. Vitamins niya kay para paliksib sa lawas kay kabalo kabatan mo itong uyan pre. Mau lagi mau bita. Sige, ayo, pre. Ato na, Milo. Soya kay ko nimo, pre ba? Bawat kay Pre, kagsa. way mangod ya, pre. Miss, wala kay mangod, miss? Wala
na. Amiga, barkada, ano ha? Ina na siya atin doy. Gwapo na siya pero way uyab. Sniper ang mo to. Halina, ito na halina. Uy, dagan Pag kay ni kachika ako, diya. disposable. Kanang ganina ra mo si kontak niya pari. Wa gyud siya nag-kuan ba? Kanat breach ang number. Di ba ka mo matyo nag-uban ka ganina? Kanang Oo, pero wala niyo naman kog sibat yun kay paguman atong bulang. Neto ni ko sa church. Mao ba? Siya, nakita ba nimo siya nga nilakaw siya? Oo, nakita na ako. Ana ba si kauban, ana? Actually, kanang imong bana, di gyud kami anak ka-close yun. Di gyud kami magkita lang mi, bro. Di gyud kami anak ka-close kay. Amot lang ako kay balo kung asa sa nilakaw, ano? Mao ba? Asa ka ko tong bana ba? Basi namayi na pud to da. Dagan ba nag-ingon sa ako gud nga nalo si kauban nga batanon. Tsabihon nga babae. Sige miniskirt. Mao ba? Abo lang di kay ko kabalo. Aliyog lang ha kung makita man nimo sa ina nangita yang asawa diri ha. Oo, sige. Away problema pangitaon ako. Saba. Duga, bre. Abrego! Uy! Amputan! Uy! Ay, Pia! Anak ko! Ano inana ka? Upog na sad ka, asa kagikan. Ay, pangutana, wakilamat ako! Hali diri, sulod sa diri. Kahugo ba si mo sa nina? Asa man Tagain sa kong 2,000. Hey, kapaho ni mo gan, uy. Ilum mo. Ayaw, mag-istorya. Tagain kong 2,000. 2,000 bago pa ka nangayo, wala na ko'y kwarta. Sino yung kwarta? 3,000 na ba akong kwarta ha? 500 na lang nabilin. Nanabaw ka, wakay kabalos na lang. Hala, wow. Dako kay kong gasto na mag-gatas na. Katulog na bi. Palit pa kong musket ni mo, okay. Giuta pa to store ko tong musket. Uya, karon. Ngayon, hindi ka ba? Katulog na bi. Musukol ka na ako. Ikaw, musukol ka? Amin ang kwarta. Ambil ang kwarta. Agay. Ayup. Ambil. Ayaw. Di ka mo to. Itulo na. Ay! Ay, ka kulo na bata. Mo, taka mo. Kau galingon nga tayo. Ay, nabaho na eh. Amin ang kwarta. Oh, nga ano, 600 naman eh. Di ba, ingon ko wala ako'y sweldo. Isumbuta ka ni mama ha. Sumbong na mo na kay papako ka nga na. Gagara-gara na sa Ariyas busa. ang mga lapan mong dagway. Ikaw, tas kag dagway. Pagkuha nito, duha ka bensin ko. Ako yan, tak sa lang. Sige na. Asa man imo? Kung dili palagi ka batanon, balik ko mapugus. May gaya gito duhan kung binigil sa katambal ka gamiton. Karon mo, sus. Nalingaw mo ka sa ako sa akong gibuhat sa imo. Nakulang pa gani na. Hindi ka kaganahan mapingis daya. Karon lang ka. Alam biki, dugi ka karon. Karon lang ka. Asa man na. Lahi magutong tambal nga gipainom ni Boy kay Dugay. Agwanta na to. 3 hours. 3 hours daw. Ay napag.
Sa man diri nato sugdan. Ayaw dila sa liog ba? Agi. Ayaw kigilo kayo. Isa ko na lumot. Ayaw sila dami na. Ay, ganun. Uy, gunong sa ka! Dala ko sa ospital. Lahi ang gigahi. Ha? Lahi ang gigahi. Okay na ka? Gigahi akong kasi ka. Ganun mo rin na. Kinsa ang mga relatives ani? Kami. Kami, Dok. Doktor, bagyog ka. Anong niwang kay kamura makanatukhang? Kinsa ang asawa ani? Siya. Obvious ba ako, Dok? Mo siguro na heart attack ni. Kasi pasabot ni mo, Dok. Na heart attack? Sa tuyot anay lang, sa amon nakita, murag, partially murag, na half stroke ang inyong amahan. Ha? Unsa? Anak, unsay stroke, anak? I-stroke ba ka nang ikuan mo sa kuan? Sa soft drinks? Straw na, anak, straw na. Kaya pa eskwela tagay tarong bugokon kay kahan. Lain na po niyang roll. Bugok na sa nana. Dabi, Dok. Medyo na pa man sa tsansa. Medyo okay pa man siya. Ay, salamat. Pero kailang medyo maglisod na gid sa kay katunga siyang lawas, murag maglisod na ning lakaw. Pag mabantayan niyo ang naong niya, murag hiwion na gyud. Medyo, kung iyang mga dating trabaho, murag mausab na gyud. Di na siya kalakaw? Dabi, Dok, napamalitsan siya nga mabalik pa ni Dok. Walang ko kabalo, pero siguro, may galing kay nato siya sa babae. Kasi ditong babae. Babae? Kinsang babae, Dok? Nay mo imong igsuon diri ma? Wa mo ko ilain anak ko, kay kauraman. Kanay nakatod niya diri, Dok? Oh, na! Actually, pa kanina na rin, nakapantig bra pa sila. Hoy! Mao ba? Dok, kanang tusukin akong bana, Dok, para mamatay lang na sa diretso, Dok. Ay na lang ilangaya, Dok. Hungiti imong amahan, tarong alang, sige, ngangalang. Dakuad, di? Di pa igo. Lang imong sa cold stroke, dili patol. So, di mo na mao. Sige na, kaon na lang, kailangan ka mo kaon. Yung laway. Uy, salang laway. Salang laway. Makaayo na sa balatian. Bilay mo nag-ointment ang iyang laway. Salang. Lang. O lang, ay napag-istorya, lagi lang. Lang. O, lagi lang. Basaylo ako ninyo lang. Naabot naman si Papa Basaylo ako ninyo. Kasal Ayaw na lagi pag-istorya ba? Sa mo kayo. Tulog na kami. Uy, nihilak. Basaylo ako ninyo lang. Dito nakatulog na babae na uyab na ako lang. Lang, kung sa manay mong iugom lang, iluwa na lang. Galing sa yung istorya lang. Mo mga plema sa panggawas na. Wow. Hato na babae lang. Babae? Ano siya daw, babae? Oo, uyab na ako lang. Lang, dugay raman ko nakabaluan ang anak kay uyab. Sige man ko pangukoy sa imong cellphone. Basaylo ako ninyo lang. Bason
dire ako taman lang. Ayaw pagsultiana, ayaw pagsultiana ha. Pagnana pa. Kami maning kamot sa imong anak nga mabuhi ka, ma-okay pa man kayon sa doktor. Namatay galing ko lang, pasalo ako nila. Hindi. Ayaw Wow. undangin na ba? Ayaw sigsultiana ba? Kadto mga tambal kay ng iinom lang. Lang. Okay na lagi lang. Kabalo mi nga kuan ang ato nga mag-ampo ta nga ikaw maka-recover ka. Unsa basaylo ko niya lang. Lang, wa pa lang ka mga ipasaylo na ta ka. Ay kaliwat. Oh. Kaliwat mo ni ako. Okay raman po lang ka-insured man sad ka, at least kung mamatay ka, kunwari maguol mi, pero at least milyonaryo na mi. Oo. Naka-insurance man ka lang. At yan lang ko ninyo lang. Lang, sige na lang, ayaw na paggunahon na anak lang. Ang atong ang pagpasalamat tas Ginoo nga nabuhi ka o napay chance nga mabuhi ka. Ang imo ramang dila mo nihubag lang, wala raman okay raman makalakaw pa man ka. Uwi na. Pag muhiyo sa na imong dila lang makaistorya na kagtarong. Ingnan bitaw ta ka nga katulaging kapsul ni Boy Negro, itulak ka og tubig. Mo nandito ni padulong sa imong dila, ni gahi imong dila. Lang. Palang. Ay kabala ka lang di ka na mo pasagdan diri sa imong anak. Ang mamatay ko lang, si pare, pasakal lang siguro lang. Ayaw na lagi sa istorya ng patay-patay. Ayaw ta to silingan lang, kaya way ayaw ta lang si pare. Sikat pare, ibilin ang tanan lang kung mamatay ko. Saba na ba? Ayaw na lagi sa istorya. Samok ba ni mo ng patay-patay? Wala na ko. Makarecover pa ka lang, ha? Makarecover pa lagi ka lang. MR, ito po ay acting lamang. Acting lang. Wala minangansya kung sa manggaling, ha? Kung na may mga nga sitwasyon. Ito po ay istorya ng aming kaila. Matalik na kaibigan. MOR, muna akong karon, medyo okay na ba akong paglakaw? Okay, MOR karon, nagsugon ako, gapilapin ako mga kuan, mga Bible sharing, mga... Ano nga yara magiging tamang umatog simbahan basta hapit na tamamatay? Nagraming. Nga na kasagara may tabo? Gara may tabo kay kuan man god yan ang naguna-una siya ba nga basig kuhaon ako sa Ginoo. Tuon sa lugar, kaning mga malayg batasan karon kailangan pa ni sila ma-stroke para mabuotan na lugar? Dapat lang. Uy, magbinuotan na tao eh. Simba ko Lord, wag palayo. naman. Ginoo ko palayo, ginoo na simba ko. MOR, muna yung kalingawan, maminaw sa inyo ha. Karon medyo okay na, magsikog hiking matag buntag, atog dagat. O na nagpasalamat ko sa Ginoo. Nga despite sa akong mga gipambuhat sa ilaha, nagpabiling kaya po ng pamilya sa ko. Ug tuod man kato akong chicks, na siya bag-o karon. Ug tana, may mo na siyang malipayon. Ug kinsa may tigulang iyang gikuan ko, tana heart attack po. Hoy! Sama ni siya eh. Nanunglo may noon. MOR, usahay magkakawad ang kong paglaom sa akong gibati karon. Pero ako nagdahong mata na tuloy-tuloy na ang akong pagbag-o sa akong kaugalingon o kakakupanlantaw sa kinabuhi. MOR, unsa kaya ngayon akong buhaton sa akong sitwasyon karon? Please help me.